Natulo nato gitagaan og kondisyon wa gyud mo kasa. Nga naman hadlok man siyang mabasa. Di ba kayo mabasa ang SDA sa Biblia? Kaya again, sulpot na, piki. Salamat kayo sa mga introduction. Doon ako kuyaw. Ikaw sila sa SDA, pagpadulo. No, nako kayo na iyang i-examine. Ang pagpapadulo sa pagpapinsan. Sa okay, salamat Mr. Moderator. Kaganina, ako nang gisulti sa ako palang introduction. Pila gani kami no to Mr. Moderator ne? 10? Pila ni kami no to 10? Yes, okay. Kaganina ako namang gisulti sa kong introduction. Nga maminaw ko ni Brother Argencino kunon sa kalig-on ang iyang mga pagpamatuod. Antima, akong ihinayha aron masabtan na sa mga audience. Nagingon antima, pamatud-an ko nga ang SDA Church tinukod sa mga Amerikano sumala sa Biblia. Unsa ko na yun na? Sumala sa Biblia o sa mga standard nga referensya. Sa ato pa, una yun ang Biblia. Pero iyan ang gininay eh. Iyan ang gininay nga. Bahala siya kuno sa iya kunong gamiton. Pero di man na matuis ang tema. Abi na kog ligon. Ang iyang yung pagdinay, matod pa ni Mr. Argencino, nga pag maghiskot og tema, dili na basahon. Naunsa man ka maghiskot og tema niya, dili basahon. O saon ni mo pagpamatuod nga, di man ka. Pamatud-an ko nga ang SDA Church tinukod sa mga Amerikano sumala sa way labot sa Biblia dito ako sa standard nga referensya. Makalikay ka, Mr. Argencino. Abi ni mo, Mr. Argencino, nalipay ko pagkahibalo na ako nga naak ka. Nang imong pangalan sa kanikon ng pintor, pero ako mo karon nga kung magpamatuod ka. Huyang man di eh. Ha? Huyang. Kahit kung mabasa ay inuntiya sa Biblia. Feting ligaw na. Di man. Ha? Di man. Siguro sino unsaon mo pag siguro nga ning gamit kag Biblia jadi mari mabasa ningadto pag propetang mini ang atong moderator di ni side comment ha nakakita magyud mo nga atong moderator saludo man ko ani ang atong moderator dili man makakita magyud ni siya nakakita din siya sa tema nga hisgotig propeta wala maghisgot sa tema o dili na propeta ngayon baway kita dako ni Mr. RJ kaya na kailangan kadaganan ako dire ha wala kailangan kadaganan wala pagkaon abi manako Mr. RJ eka kuno-kuno Ganting without accident. RJ kuno na nanuman di man dai kuno pwede basahon kawa pa sukot lima ngayong pamatud-an nga SDA Church tinukod sa mga Amerikano sumala sa Biblia og standard nga referensya nga di man mabasa sa Biblia di ba nasayop ka niya
kinsa kaybutan na to ano Mr. RJ? Ha? Ambot lang ha. Nga naman. Natuod ko nga makakita ka. Ako nakita niya akong personal. Di man ko makakita. Pero, ang diba, bisan sa inyong pasahod, wala din ang mga propeta. Dapat, ilang kaya, pasalan mo sa Biblia, ay hapa ang standard. Mga referensya. Nakasabot? Wala. Ha? Dapat makasabot, Gyud. Sa ibang tema, magbalog yan ikaw na siya na siya. Ang Katoliko, mabasa sa Biblia. O yun ka nga, mo tayo yung challenge question. Ha? Layo ra kayo, ako madlok Mr. RJ, oy. Dili ba kay mga Mr. RJ? Di ba kasama mo ko Mr. RJ? Sino? Challenge question siya kaitong ginagawa natin na wa na palihok kog badlong Mr. Moderator. Okay, salamat. Kung gusto mo kanang magsingit-singit, pasorindira si Argentino kamoy barog. Pasorindira siya. Kung gusto mo, kamo may kay basig bright mo na Argentino. Okay. Salamat. Amin mo, sublian ako, lipay kayo ko. Yes. Mag-abot ni Argentino karon. Wag niyo napansin mga hinigugma? Wag ko nakatawa-katawa ka ganina. Pero ko kay makakita nagbalog sa tila, nakabasa sa tila, pag-deliver, ang deliver, propeta, na wala, yun na, bisan abido, bisan kuko naman sa tila. Tudloan na lang siguro kanak mo, Mr. Argentino. Sa sunod tingali, pabalo man ko, mag-professional ka. Pero mas ang ka, sa sunod ka, no, siguruhan na lang. Hindi na mabasa sa Biblia, ana-ana lang ay pamatud ako nga ang SDA Church tinukod sa mga Amerikano sumala sa waylabot sa Biblia dito rako sa standard mga referensya. Mr. RJ no? Wala gikunin mo na Mr. RJ kung ka na. Okay. Okay, salamat Mr. Salamat Mr. Benito, salamat ka. Okay. Okay, salamat. Okay, salamat kayo. Okay. So, mana mo ang akong nga view. Kairon ba di ka makalisod? Tanawa karon nagkalisod ka na. Nanggamit ka nga mao nga bersikulo nga di mabasa. Mangutana usa sa referensya. Diri ko mangutana sa Biblia. Giga nimo kay wa pa lang gid ninyo unta ibutang stima sumala sa mabasa, sumala sa Biblia. Andar nga referensya. Ko mangutana nimo anis Biblia oy. Ako mangutana sa mga gipanggamit nimo nga standard nga referensya. Pero wala kini igsoon na amang gyud na unang dili gyud ka makapugong na tanako nga naman bisa ko sa magbasa wala gyud ay ingon gud kun inyo gud jensa kun inyo mapansin ang Mateo 24 kung sugdan ninyo sa 3 dinhi sa diha sa sila si Ginoong Hesus sa bungtod sa Olibo uban siya mga tinun-an. Gidoon siya si Ginoong Hesus sa mga tinunan. Tinunan. Tugani kami. Kano sa amang kini mahitabo. Unsang ilanan sa imong pag-ani og sa katapusan sa kalibutan. Motong nagsulti siya dito, may tungkol sa mining ang propeta. Pero wala sa tima, Mr. Argentino. Wala sa tima dong. Nga naman itawag
Ikaw mas... Sorry. Ay, sorry. Ikaw. Sorry kayo, ha? So, nga naman yun. Mabasa sa Biblia. Karon, nasa imong tema. Gibutang ninyo, gibutang sa Biblia. Medyo strong kayong tema. Ako mismo, iksoon. Masaludok ko ninyo, strong yung kayo ang inyong tema. Ang ano niyo Biblia, nahuyang yun. Nga naman, di ba mo kabasa diha ang istitinukod sa Amerikano, Mateo 24:4-5. So, wala na. Ako na nang iweb, Mr. Moderator. Ako nang iweb, kaya nagpanikad na ang akong katba. Okay, salamat. Amigo, brother, Yano, nakakay na ulit na represent si Kat sa pananigit. So, karon, imong ilumpakit ang pagpapayot sa atong tema na pagatuan sa Catholic Church. Yang si Church, sinugod ng mga Amerikano, base sa Biblia o mga standard ng mga referensya. So, karon, ato ang 10 minutes interpretation sa affirmative side. Ready na ba sila natin? Yes, sir. Okay, your time start now. Actually, wala akong takoy bungkad ko. Kuha man siya hatag og ebidensya eh. Bisag usawa sa gipresent ng ebidensya, puro lang side comments. Pero partida na lang. Wala pa nang utana. Wala pa nang utana, Mr. Moderator. Excuse me, Mr. Moderator. Mr. Moderator. Pamatuod ko. Mr. Moderator, ako sa ito. Objection, Mr. Moderator. Pamatuod ko nga, negative ako. Okay. Question. Ano, Mr. Moderator? Before, ikat sang time, Mr. Moderator. Kasi nakalimot, di ba? Nagpost ko na kung kaatba nga, supak lang ka. Kining Art of Argumentation and Debate by Africa. Answer, tawag ka ng point of order, Mr. Moderator. Nag-point of order ko. Okay. So, tanaw na to ang burden of proof. Kay ang una-una magyud niya na supak ko, wala ko i-provide ng ebidensya. Page 22. Burden, ayaw sa, paminaw sa, gikat ko galing tayo. Mr. Moderator, excuse me. Ako pag manawon. Mr. Moderator, excuse me, nag-point of order ko. Kaya pag sabi na, ayaw sa, ang mananakaw ba yan, di kasos natin. Yung pinag-conclusion. Ayaw sa. Mr. Moderator, excuse me. Final conclusion na. Excuse me, Mr. Moderator. Hindi mamiminaw niya kung kaatbang. Paminaw sa, okay, yeah, para makakatod ka ba? Burden of proof never... Mr. Moderator ka! Katunggalan nimo ang kapadlong. Dili panahon sa pagbasa. Panahon sa pangutana. Nag-resist ka nito. Panahon sa pangutana. Hindi na lang tayo basa sa kasi sa... Sige. Sige. Nakakat pa man ang time, di ba? Nakakat pa man ang time. Okay. My first question mo ni. Sumala ni mo, sa ito na to. Sumala ni mo, wala akong kapabarog kay dili mabasa ang pulong SDA sulod sa Biblia. Sakto? Wala ka kayo nakabasa sa Biblia. Ikaw may nag-ingon, hindi mabasa. So wala di mabasa sa Biblia SDA? Ikaw may nag-ingon. Kaya. So, wala yung mabasa ang SDA. Ikaw nag-ingon. Must be rule number 5. Rule number 6, categorical questions must be answered categorically. Gusto ko pala sir. Balikan ako, ingon man ka, kalau ko pamatuod, kaya mo ang argumento, dili mabasa ang word nga SDA. Mamari ang argumento, dili palang dugay. Mabasa ba ang 70 Adventist sa Biblia? Okay. Mr. Moderator, objection. Ang iyang pangutana, mabasa. Di na ko katungod. Ikso, Mr. Moderator, ang pagpaday kay negative ko. Counter objection. Ang ako katang. Kasi biyak. Wala. Counter objection, Mr. Moderator. Maguling ang moderator. Base sa tema, natin si Church, sinugod ba ang Amerikano. So, ang pangutana, mabasa pa kategory sa Biblia. So, kategory pa sa ito, natuloy ito na
ako pasok siya sa tema, kaya tayo matutunan ng State Church, sinokot ka, o tinukod pa sa magkabase sa Biblia. So, pagkakita base sa Biblia, o tinukod ka. So, natay ka tinukod ka, Christian. Asa lang ko naman. Sige. So, ang tubag. Ang tubag, okay. Ang tubag, Mr. Moderator, sa iyang question, siya'y nag-ingon na dili mabasa. Mabasa dili. Siya'y ikay nag-ingon. Ikaw man akong gipangutana. Ikaw may nag-ingon. Sa moderator, ipakubag ang pangutana. Ikat sometimes sa moderator. Sa ato pa, wala nabasa, kaya hindi ka question. Wala nabasa, next question. Okay, at least, this is the moderator. Wala'y mabasa. Mr. Kaya Moderator. wala may mabasa nga Seventh-day Adventist Church sa Biblia. So, piki ni. Mr. Moderator, objection. Ang sino? Gusto ko naman kang nga, okay? Tanong ang iyong pangutana. Ang iyong pangutana, ikaw na'y nagtubag. Di pangutana, taka ganina yung gani mabasa. Gusto mo na akong tubag ni mo. Objection, Mr. Moderator. Ang akong question, klaro kayo eh. Ang iyang mga basis nga, di tinuod akong pagpangatuod, kaya di mabasa. Pamana yung question nila, di pa lang tugay. Managip, ang ako asagi, kasi member din mabibatan na sa iyahay. Ang akong question, kana pang word na Seventh-day Adventist Church. Mabasa din. Kaya kung mabasa, pildi ko. Pag dili, mabasa, pildi ka. Mr. Anton Sino. Rato rin. Warang naghiko ka sa imong challenge. Sige. Warang naghiko ka sa imong challenge. Sige daw. Okay. So, ano ang tubag, Mr. Anton Sino? Palihog ko sa kong mga referensya. Makuhat. Palihog ko. Ay, ikat sometime, Mr. Moderator. So, ako iklaro ang mga data Biblia, sir, ha? Ako pagkakana. Makuhat Sa Biblia pa ko, ha? Mr. Moderator. State Church, mabasa ka sa Biblia. Seventh-day Adventist. Mr. Moderator. Yes, Nag-challenge man siya, makuhat o kasabutan. Makuhat ang kasabutan. Okay. Nag-challenge question siya, makuha tag kasabutan. Matod pa niya, kung mabasa ko no sa Biblia, ang Seventh-day Adventist Church, pwede siya. Kapitulo versikulo, ha? Liyo sa lapod! Ay, Mr. Moderator, deceptive. Okay. Deceptive, Mr. Moderator. Usap-usap. Objection, Mr. Moderator. Objection. Deception. Okay. Pag muhisgot ka ni, kung tawag in Biblia, kapitulo versikulo na. Gisulti sa mga apostol. Malihog ba ito? Again. So, ako kung sa ulo, wala, ang challenge question, wala sa roles. So, ako pa tanong ng negative side na napipapasa ko lang, Okay. Ako unta ginawa, pero nag-usap-usap man, proceed na lang tas like Mr. question. Moderator, ano po sa busa? Ako sa Likay! Ay, Sir Agency. Likay! Ikaw ay likay, kinag-usap-usap ka. Okay, so di matubag ang pangutana. Ay! So, Mr. Moderator, side comment. Karon. Ay, Kay, mahimok kang Di bias. matubag ang pangutana. Next question. Okay. Next, tawag ining question. Gilitok ba na ginong sa Kristo ang Seventh-day Adventist Church? So, ano ba? Abot mo. Kaya ikaw may nagpapagod pa kanina, ha? Ikaw may nag-ingon. Next Si question. pangutana na ka. Okay. Mr. Moderator, ako pag i-clarify akong tubag. Ako sa i-clarify. Okay. Nga lang, tingin kong ambot ni mo, kay kanang iyang pangutana, muna akong di pangutana kaganina, siya mismo, ning didi o tubag kay dili daw. Mauna, ganing ingon kong ambot ni mo, siya man iyang malambot. Mr. Moderator, objection. Objection, Mr. Moderator. Ang akong pangutana siya. Anong tubag ako sa akong pangutana? Gilitok ba ni Kristo ang Seventh-day Adventist Church? Counted objection, Mr. Moderator. Okay. Ang akong tubag, pares tinabagan ni Kristo. Ngayon siya,
sumala sa giingon mo. Buod ipasabot, ikaw na tayo nag-inom, di man ang Biblia, ikaw ay nag-inom na nababasa, sumala sa imong giinom. Pero sa Biblia, makakabasa. Okay, so, kay dili man mabasa ang Seventh-day Adventist Church, bot-bot ni. Okay. Tubag, katubag ng Mr. Moderator. Dili bot-bot, gani imong giusaw. Kaya kung imo pang ipadayon na kung mabasa sa Biblia, ang Seventh-day Adventist, imong pang ipadayon, wak na, pili ka na. Maski, mas pasado, hindi ko pag mabasa din mong gilitok ng Kristo. Okay. Dil ka, Dil! Pildi ko kung mabasa, Mr. Moderator, pildi ko kung mabasa gilitok ni Kristo o sa mga apostol ang Seventh-day Adventist. Mr. Moderator, iyan ako, nag-iusaw ang iyang dibalibatan na kanina. Nagpalipad ko? Siguro sa Objection, objection, Mr. Moderator, huwag ako di balibad. Ako ba yung gidawat? Okay. Ikaw na nagsigit-sigit, Mr. Moderator. Pasulitin na ang akong aktak o sila yung pulo. Next question. Next question. Okay. Sunod nga, tawagin ng pangutana. Biblia o standard nga referensya man. Pag naapoy mabasa sa standard nga referensya, gitukod na ni Ellen G. White ang Seventh-day Adventist. Ang bitawan niyo ng pildi ka, Mr. Moderator, nagkana ka po. Ay, ba't na nagsigit-sigit? Ay, ang awang mga kaulang hilaw tayo. Naulaw man sa imo. Okay. Okay, hello, believers side. Remind lang natin, no? Di na gusto ko ng mga speaker na itong believers, ha? Ang iyo lang ka nga, kung kamoy pagkataw na ako kauyon, na doon diri sa atua, hindi lang, di na ito gusto ko sa ato ang mga debatidor. Okay? Para dito, pulayon na ito ang pag-discussion rin. Okay? Kaya wala may mabasa sa Biblia, Seventh-day Adventist, argumento din mo, kung mabasa, pikin man. Pag may mabasa po ko sa standard nga referensya, kagitukod ni Ellen G. White, isa sa magtutukod si Ellen G. White, sa Seventh-day Adventist, at bitawan niyo mong pindi ka. Okay. Ito na ko, Mr. Moderator. Okay, matulad na to. Hangtod na dili mo mabasa sa Biblia na ang SDA Church tinukod sa mga Amerikano. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Naglan ang ilong pangutana. Objection, Mr. Moderator. Valid na akong question, Mr. Moderator, kinaa sa tema. Akong giusaw-usay. Atong lumay na, tayo ka sa topic lang tahan. Wala tayo challenge question. Mr. Moderator, ang akong question na sa tema eh. Sige. Sa tema akong question eh. Okay. Sa Biblia, wa man sila mabasa, pagdigar sa kuha, na unta mo na ilang trabaho pagdigar. Dito sa standard reference, sa standard reference ba, pag may mabasa ko sa Biblia nga, sa standard reference na ang SDA, gitukod sa mga Amerikano, admitahon mo mapildi ka? Matulad na to, Mr. Moderator. Matulad na to. Okay, so matulad na to. Kanang imong pangutana matulungas tima. Admitahon mo dili. Mr. Moderator, the question is very clear. Answerable by yes or no. Admitahon mo sayot ka o pildi ka o dili. Mr. Moderator, matulad na to. O hanggang ang mag-isip ka sa tao, kapag ng pabatasan. Na, ikaw, simuha kita na ikaw. Dr. Settlement, ako ang gihangin alam ng unit back sa pau. Okay, sige, matulad na to. Kanang imong pangutana, tubagon huda ko nga naastima. Hangtod ka dili akabasa. Kay ang imong tino, Biblia o standard referensya. Hangtod ka dili akabasa sa Biblia. Nagpabilin na wak ka kapabalo sa imong tino. Kanang imong basa-basa sa imong referensya. Kay wak kay nabasa sa Biblia. Okay, so what pasabot di ay, hindi lagi mabasa, hindi lagi tinuwa. Okay, matulad na to. Matulad na to? Okay. Kaya matulad na to, ayaw pagsapaw-sapaw. Okay. So, yung pamatana, okay, pasabot tayo dito sa dili tinuwa. Ang imong tima. So sa ito, huwag ipangutana.
Kami na, kaya Ano po, tubak, ang inyong role, Mr. at Cecilio, basta kinimutan ang inyong My question is very clear. Answerable by yes or no. You have to answer it yes or no. Ang question, answerable yes or no. Isa para... So, kay dili man kahak mabasa, so dili tinuod. Hindi man doon mabasa. Okay. So, ang tubag anak, maulagani, ang inyong tega, wala ka pa matuot, kaya dili ang inyong tega. Okay. Wala ka naman sa Biblia. Sumala sa doktrina sa Seventh-day Adventist, si Ellen G. White, one of the founders of the Seventh-day Adventist, hindi na mabasa sa Biblia. Okay. Tubag Mr. Moderator, ang pangutana sa iyo, wala ka mag-discuss o doktrina. Ang atong diskutan Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. Biblia. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Imo na ganito si kanina nga di mabasa. Ang magpabasa noon mo, di mo ginabasa yung Seventh-day Adventist. Simple lang ang ako ang tawag yun yung pangutana eh. Simple lang yung pangutana, sir eh. Hindi ko na mabasa. Gitudlo mag sa Seventh-day Adventist. One of the founders sa Seventh-day Adventist, si Ellen G. White. So, buti pasabot ana, nagtudlo na yung di mabasa. Okay. Gabalik man ang pangutana, Mr. Okay. Gabalik man ang pangutana, bagito, manakong tuba. Tuon, kayo ka pamatuon sa inyong tiga, kayo babasa sa Biblia. Busa ang inyong tiga. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ganina na ko sa ingon nga tawag ka na ipabasa, nagsupak-supak ka, ikaw ganin mismo ay mabasa. Di ba? Fiction. Sige. Counter objection. Okay. Okay. Sige. So, ano tayo? Salamat. Tayo, usahan ito ang insight. So, parang ang mga constructive speech. Yan. 2 minutes constructive speech. Ribatan na sir, final stand. Ribatan? Siya una sir, kasi may negative. Hindi ka rin. Ribatan na 5 minutes. 5 minutes. Ribatan sa legal side. Okay. Okay, salamat po sa Okay. So, kailangan ko kayo sa Moderator kung saan lang kami na pangahilin na. Okay. Okay na ba? Okay, salamat. So, ako malikon, ang iyang mga pangutana, membro nila nilagyo sa iyang pagkamasok. Ha? Nga ako nag-iunta, dapat lang alam mo nito ang nag-ready siya ay Mr. Akbang. Alam mo nito ang nag-iunta, imo na lang kung tanggit-sang yung ginatanggol ka na bibig, sino na sa bibig, walang bunak sa tima. Bakit kami kaganin na, hindi ko nabasahon, bakit kanya, ang tima ko pagkakot, ang hindi basahon sa bibig, basta ka lang, ay pag-ina na kanang mo at kung ka-obosgado ang inyong kaso gusto ka dili na mo ay discuss sa maupod na sa libatin. Dapat una, Mr. Kaakbay, ang imo natitima, imong gitangtang ng Biblia. Imo kang pamatuan ko nga ang SDA Church gitupod sa mga Amerikano, sumala sa walabot sa Biblia, dito na sa standard na referensya. Ano yung pag-ibig? Pangutan ko na manigawan ko nimo, kung hindi mabasa sa Biblia, pinti ka! Ano ba ang kaanak na negative ko, negative ka eh! Wala. Kung pinala ko sa Kadba, wala bantay siya ng rule. Ang akong rule, negative. Ang iyong rule, affirmative. Ikaw maulang pamakuot, pigso ka ko. Kung yung pamutana ka, wala na. Ganun sunod, isa na din. Pagod ang tema na, okay ka din ang Biblia, kaya okay ka pamakuot. Referensya na Biblia. Pero nga kayo mabasa sa Biblia,
Pero kung magsige ka na ito, kung magkatumon. Pero dili ako, dili kung mo pwede sa pagtubag sa iyong panukala. Nga naman, kay mga salaang tanduha, kay ang atong kilang ng piniskasan para turunan nimo na ang SDA Church, tinukod sa mga Amerikano, sumala sa Biblia. Ano ginagawa ng pagpupita ay? Tingala lang po. Maayong unta. Tulo ang taga-kanan kasi nalimutan eh. Tulo ang taga-pamang istima mo siya kapangan. Kung gusto ka ikatema, may imong kapag-tema ko. Pamatod-an ko na ang SDA Church, pinukod sa mga Amerikano, sumala sa magan, sumala sa Biblia, pinaki sa mga propeta, kung saan yung Biblia. Sige lang, unta! Kalau bawas mo na sa imong kuwan, baka pabor karon yan. Iyon na mga oras ng panahon, makmakit maayo persultihan ka. Hangtod gabi ka nakasa sa Biblia. Last 2 minutes. Okay. Hangtod gabi ka timan ibilihan, isin-sinli sa iyong orto, Mr. Kaatba. Hangtod kanusa na dili gani nimo mabasa sa Biblia kanang nimong tima na sumala sa Biblia di gani ka kabasa sa Biblia nga ang SDA Church tinukod sa Amerikano mga Amerikano kaya ito gani sumala sa Biblia ang mga ebidensya hangtod na dili nimo mabasa sa Biblia nga ang SDA Church tinukod sa mga Amerikano ang imong tima mabuka o wakil sa pagod. May pagod na sa bako, pinibalik pa sa pagod. Kung yung tema, wakil na pagod sa punsa. Nga naman, wakil ka kabasa sa Biblia. Dapat ba? Kung asan mo Biblia, hindi ka, may kapitulo ng sikulo, nabasa Biblia, na SDA Church, pinukod sa mga Amerikano, sumala sa Biblia, kung saan mo nilipin siya, niya pinukod sa Amerikano, sumala sa Biblia, o ano, pinukod naman, ano yung gusto ng nilipin siya, ano ba? Pero sa sila pa, kakurang ang inyong pamilyo sa standard referensya, para nimo, pero di gamit na mabasa sa Biblia, na pamilyo mo ang kabalong ang iyong pamilyo. So, ang isa natin sino, may uli, kasalado, na ang iyong kailangan na harutan, ang iyong tema, kay dili nabasa ang iyong tema na ang SDA Church, pinukod sa Biblia, sa Biblia, ngayon kayo sa kapasis sa Biblia, nga kapabalong sa Biblia sa Biblia. So, ang nagbasa sa dawa sa Biblia. Ang ulit ka sa dawa, ang bala ang kaparutan sa presidente sa Biblia. Ulit, tama. Dagang salamat. Amigo, Evangelist, Cesar Diano. Dagang salamat. O karon, no? Grabe pagkuhagay yun. Iyagong ipasaan na ang spirituals dili tulokod sa Amerikano. No? So karon, ang last conclusion o debata is nagsisimol sa affirmative side atong paminawon nga karagyo iyang pagatutan nga ang SDA Church sinukod sa Amerikano base sa Biblia o sa diferensya. Okay, Sir Jay, ang iyong oras ang sukulod karon tayo. Ang atong kaatbang daw tao nga naghangos ng misaka sa bungtod na lingkamot pag-survive sa iyang kagalingon sa mga punto de vista nga atong ang representan. Huwag mo kabantay, bisa ko sa lalang kapanit sa listahan sa bulad, huwag yun gikotlong dokumento. Kasi may huwag kaparot, nagpagkutlo pa mga dokumento. Ebidensya versus opinion. Di mo mga uwawa na. Sagbot na argumento ng ilahang ipresentar. Sagot! Lain pang tawag ining punto. Ang Seventh-day Adventist Church gitukod yun lang kano. Ano sa? 1863. Ipabasa niyo mo sa Biblia. Pagkadakong palingaga umuunin na asang kumuna-una. Ato anong lekturan,
ang proposisyon sa panahon sa debate mga sir, mga ma'am, hisgutan. Palusot nila, kanang gitaong alibay sa ilang argumento, ang proposisyon mo ay ipabasa sa Biblia. Wrong! Dili, sa mga ba, mo na inyong representative. Di mo mauwaw ani. Kana mga naminaw, nagtanaw sa ato ang tawag ng streaming. Di mo mauwaw, ingon ani inyong presentation. Naapabagka mo hinaw, ikaatubang sa mga Katoliko nga tawagan ng magbarog ng mga butang nga bisag usa ka putos buwan wa pwede presenta. Kaulaw pud nato ano. Di ba? Mo bitaw actually nagtuod jud ko nga maayo jud nga debater kay sige man panghagit. Sige panghagit ba? Karon nadismay ako. Nga naman, pasensya na kayo ha, dili man professional ka atubang. Nakakomit siya fallacy of suppressing the facts. Nga naman, na-ebidensya, di siya mudawat. Nakakomit siya fallacy of silence. Kaya gusto niya, letra po letra, basahon daw ang tawag ka ng letra po letrang tema sa Biblia. Fallacy of silence na. Buti pasabot ilan. Pagkawaman, evading the issue. Ang issue about 70 Adventist ni Abot og Katoliko. Gitagaan ba ito condition ganyan, di mo sakay. Kung nisakay pa ni, hasta yun. Aparot, magaling ka may kondisyon. How much more tawag yun nisakay yun? Katulo na ito, gitagaan ang kondisyon. Wa, giyod mo kasa. Nga naman, hadlok man siyang mabasa. Di ba? Di ba kayo mabasa ang SDA? Sa Biblia. Kaya again, solpot na. Piki. Tayo isa. So, Sir Arjun, abot na yun. Kamalukutakan ko kakang pinamiyabot na yun ang oras. Daghan kayo salamat ko. Akong Panginoon ng mga audience kining ato ang mga pag-argumentation lima proposition. Kining Ha? Abot na yung parang yun. So,